ang atong i-celebrate nga birthday nakasintro gyud sa pagkatao nato nga dunay lawas. Giling niya imong tupad na kanusa imong birthday. Ibutang gyud ang tuig, ibutang yung tuig ba? Kay naarbay uban nato mingon akong birthday November 24. Unsang tuigay? Secret. Kaya ang atong gisukod-sukod kanira yung birthday sa lawas. Pero di kita mo huna-huna kanus ata na tao sa Espiritu Santo. Kanus amanta na tao sa Espiritu Santo, sa Espiritu. Pagbunyag. Pagbunyag. Nya kaya ang atong sigihag hinumdom kanira mang atong pagkatao isip na ay lawas. So ang ato sang pangandoy lawas nun. Sige ra sa taghuna-huna unsay gikinahanglan sa atong lawas. Mura gina. Nya ang ato sang saligan, ang ato sang ilhon nga importanteng mga tao, kanara sang makahatag nato sa atong lawas nun nga panginahanglan. Makahatag og kwarta, makahatag og kalipay sa lawas, kalami sa lawas, kahayahay sa lawas, security sa lawas. Ana, muna ang mga asawa magsalig sa bana, kaya ang bana kuno'y makahatag nilag security o kalipay. Nyag ang bana mutabok na sa silingan, tuan na, portinang sukua. Di ba? Lingi ako sabi mong tupad. Yung na kinsay imong gisaligan ron. Kinsay gisaligan imo aron ka malipay ba? Kay kanang imong gisaligan aron ka malipay mausad nay makapaimpirno nimo kung tintalon ka diya siyawa. Masuko man ka, mangigi man ka, makigpatay man ka, kay mao ko na imong gisaligan. Di ba? Unya ko nang imong balay mo imong gisaligan, di inig-ingon nga gubon taning imong balay kay maagi anis karsada inigway dining patay tani bayari ginagsakto di mo bayaran di ko na ipaguba bahala nag national highway na di ko na ipaguba himuon pa na akong tindahan naman na itong nakitaan dire uban kung ang imong gisaligan ang imong trabaho nya dili ka ma-promote ang na-promote hinoon kadto hinoong imong gitan-aw nga dili angayan ana masina na ka sige na kagyaw-yaw kung ang imong gisaligan kwarta nya naay mukawat sa imong kwarta na makigpatay ka bisan kay kanang utang paninglon magay nimo di ba mao na sa unang pagbasa ang gisaligan sa mga bag-ong magtotoo katong tinuod nga nagtuo ni Kristo kadtong natawo na diha sa Espiritu sa mas mga apostoles o sa ilang unang mga sumusunod unsa may ilang gibuhat ang tanan nilang mga kabtangan ilang gibaligya nya ilang gihatag ngadto sa simbahan nga ilang gisugdan pagtukod unya wa na sila mga kabtangan nga ila wa na'y muangkon kuno matud pa sa unang pagbasa nga ako'y tag-iya ani kung dili ang community na'y tag-iya. Kanindot ana kaning atong simbahan kaning atong gisimbahan ron kisay tag-iya ani. Ginoo mga parishioners ang tag-iya ani parishioners online o territorial parishioners ngano man kita mang tanan nagtampo ani wagi mo ingon dinhi usa nato ako'y nagpahimo anang tanang bangko sa San Vicente ako'y nagpahimo anang retablo kanang tanang stained glass diha ako'y nagbutang ana way usa nato bisag kinsa pang datua dinhi way makaklaim ngano man nagslat-slat ta ani di san makaingon ang usa nato og di patungod nako kay porting dakuan ako gipalit nga slat. Di na maingon ana
Oh, yagyod paingon ana. Kay kasagaran diris na malit nga nahimong dako kayong kantidad, mga labandira ang uban mga driver sa balhabal, ang uban taxi driver, ang uban manunupi, ang uban gani mga buta nga masahista lang. Ikaw nakatampo sa gamay magkaglawas, pero ay lang pagpagarbo diha. Kay di sad ka katupong sa gihimo kaning mga sobra naman yung mga 300 million ang atong nadawat, dala na diyan ang kilid, makaklaim ka nga ikay naghatag na. Katuloy sa liga ng imong gihatag, di ta kaabot ang kantidara. Ganang nabarog na atong kumbinto, nya ikaw ragi sa ligan, na butlang. Og mauna siya ang timaan sa bag-ong matao. Unsa man? Dili na maghuna-huna sa kaugalingon lawas, kung dili ang lawas na nga mistiko ni Kristo, the mystical body of Christ, which is the church. Nga ako ug ikaw, unsa man? Equal ang atong right. Ako ug ikaw magtinabangay, ang ako gikan nimo, nya kanasang imo nadawat nakatampo sa kuana. Pasabot wa nay tag-iya nato sa atong mga butang. Mo na ato dinhing meaning aning slat-slat nga haron inig kahuman sa event, way usa nato nga moingon ako gyud ato. Bisan sa huna-huna, di ka kaingon, ako gyud ato. Kay dako man kayo. Parehaning atong Holy Week o karon, ga-budget anig 6 million. Kinsa ninyo diha ang mopakyaw anita sa kamot? Kuan pa man, ang atong halin kay sa DCHS, mo man ni atong budget ani. Nahalinan patag 15,861, naapay 14,139 slots na available, tag 200 pesos per slot. Kinsay mo pakyaw aning 14,139 ka slots. Duko-duko magay mo di sa madapat pero kani mahuman man gid natog palit, mo palit tag 200 ang tanan na atong mga parishioners, online o territorial. Karong pista ikasabado, hurot na ni. Gabi nagpurok night, kaning folk dance competition. Pag kaninduta gitan-aon, nya matod pa ni Kap Victor o sa iyang mga konsihal, di gini maingon ani kung dili patungod sa budget nga gihatag sa atong simbahan. Ningon nga kung ubang kaila, lahi sa nang imo drida, imbis ikay mangayo sa barangay para igastos pista, ika naman o inihatag sa barangay para maghimog kalingawan. Nga pagtanaw na ko, nindot man kay silang performance, porting nindota ba? Nga pagtanaw na ko sa premyo, gigamayan raman kay ko, nako, bahala, nagwa pa tumahalin tanang slot, akong gi-times to ang premyo times to. Niya ang kuan sa times to gyapon ang times 3 pamanggani tingali to ang consolation prize kay pertimang mao lagi pero dako na gito siyag ha og hunaon pero ang pasabot lang nako nga kanindot kung magkahiusa ta. Pila ko to kabogda, puno ko na atong grounds niya, tagadinhi ra to, mga purok. Nakakita ko ba nga, pagkanindot, siguro dyan ko nalipay ang ginawa ni Uwan man to, sige raming payong, nagsikog ingon San Vicente, naaraman dyan kas babaw, nabutang naman kadiha, nagtanaw dyan kadiri, o imo gining palahuson ang Uwan, mabungka gining community ha, ning kusog-kusog manoon. Ang puto na, nagpayong namin. Pagkapuy-puyan na sa kong kamot, gapayong atong judge. Gatupad man may niya. Siya may magsuat, angag siya magpayong. Ako'y nagpayong niya. Nako, gamay ra kayo ng pag-anto sa, kaysa pag-anto sa Ginoo para maluwas mi.
Antoson lang sa maluwas. Apa kataw-tawran? Nawa ang uwan. Nya, igog yung nabasa diya. Ano bang basa-basag jutay ba? Di sad mo linaw. Pagkatuang sa uwan, nahumad yung ilang sayaw-sayaw, nga wa kay mo abog ang yuta. Para ra dito pawa sa abog di ay. Haro nindot ilang sayaw. Hantod yun nahuman. Wa na mo uwan. Makaingon ko, nalipay gid aning Ginoo. Pasabot ang kalipay nga tinud-anay naa sa atong katilingbanong paghigugmaay. Mao na ang pagkatao pag-usab. Nagilingi ay mong tupad. Katulong lingi. Ina sugod karon. Pwede na kaadto matug sa amo. Na. Oy, kanindot unta ana ba kanang di na ta igihag balay halapang. Okay ra man ang mangural tingali basta ang imong kural dili pag hatag og problema sa imong silingan. Dili sa pagpangangkon nga ako gini private property. Hilas kay tas tanan private property, no trespassing. Unya moagi sa kangadto sa silingan nga di man to imong property. Magwa ka hilasi ana. Ako hilasan kay ko ana magsigibag pangigis balay pila ra na ka square meter imong dili pasudlan kay imo ginang property nya pila ka meters pila ka kilometro ang imong giagian nga dili na nimo property. Di jud ka kahuna-huna nga kundi pa ni sila wa ni sila manghatag aning ilang yuta makahimo kami karsada dinhing maagian ug pareha pa ni nakog batasan nga magsigig ingong private property. Doon na kami karsada nga gika sa south moabot sa norte. No? Bisa na lagi ka din padong stabla magsige ra gid unta taglakaw. Nya di sa kakalakaw kay di makapagion. Maugbok tas atong balay. Musamot nga wa natay kalipay. Suffocating kaayo og naradyo kas inyong balay magtuyok-tuyok mura kag isda nga naasod sa aquarium. Ibon mang may layang lumipad matud pang Freddy Aguilar sa to kulungin mo at umiiyak. Makasumpay man day mong mga tawhana mo nya nganong magkulong man kada sa imong lugar kanang atong pagpangangkon nga ako ra gid ni maunay pasabot nga imong gipriso ang imong kalipay, ang imong kwarta imo ra gyud. Ang imong kalipay sa imong kwarta, imo rasad, sige kag ihap, balik-balik, sige balik-balik, ihap. Ikaw ra gyud mo'y nalipay, ana, nya makuhaan ganig jutay, ikarasay mabalaka. Sige na kag karatol, luuyan imo, no? Kana ra gyud imong kalipay, ipanghatag pa na nimo, ipamalit na nimog slot dire, daghan para ba kayong palitonon, na atong kumbinto, kanang SBF dag ang atong halin 18,347 ka slots pero naapay 41,653 ka slots nga available. Pakpakan na to ang namalitan yes. 9 text na ako Father mo palit ko but pila to yang gipalit duha man tingali to or tulo to ka slots tag 500 man Naningo din siya Father dako pa mana ang imong balanse sa slot palihog lang Pader ayaw naghunonga hangtod mahurot ana siya nakusos ingon ani paghunahuna ang tanan in siya kay magtigom pasad ko Pader haron makapalit pa kog usab anang para sa kumbinto ay ginaghunonga ha hangtod mahurot aw di ko ni hunongon labi nagmahurot ni ugma di jud ko mohunong hangtod ni mahurot sige be ikaupat nga lingi be ing na di ta mohonong og palit ha hangtod mahurot ang mga slots inga ang wa mo lingi wa na mataw pag-usab ing na di kita mohonong og pamalit hangtod mahurot ang slots ang atos ang special slots ang lugaw natay adjustment kay tan-aw namo nagkadaghan mang tao nagadam nagkaduol ang pista di naman paigo ang duha ka kaldero among gitulo permi namang puno ngadto nya daghan mang magsigi na ladok-ladok wa gimi katilaw lugaw pa diyan
nahutda nami atong gitulo. So karon napunan og 18 raman ta to, punan na mo 8 nahimong 26 nya niabot na sa dangatong halin og 20 ka slots. So unom na lang ka slots nga lugaw ang nahibilin, tag 3,000 kada slot, unom na lang. Palit pa mo ani di na mingaw kay tingog. May nalana makapakaon mo lugaw sa mga mo simba o sa mga mag-perform. Unya ang atong litson, nindot na ni siya kay 16 man to kabuok, 15 na kabuok litson atong nakuha. Usa na lay kuwang. Okay. Pag ilog ko mo palit aning usabe. Usa na mula ni kaslat. Karong adlaw, kinahanglan ugma, sold out na niya. Kalain mo nga ito sa opisina, tiksi dayon ko. Aron, 15,000 raman atong litson. Gamito ni nato diha og sa ato dinhing sa bispiras og sa pista. Atong gamiton kini mga litson, ipuno nato sa atong mga sudan. Ingkang anong daghan man kay napader? Kay daghan man ang community. Dako man ang community. Pero sa ato sang pagslat-slat ani, gamay rasad kay siya. Slat-slat man. Mga igsoon, mauna siya ang tinuod nga gipasabot ni Kristo nga mataw ta pag-usab. Nga dili na ta lawas nga individual, kung dili kabahin na ta sa mystical body of Christ. O ang mystical body of Christ, ang lawas ra gyud ni Kristo, ang makahatag og kalipay sa amahan. Matud pa ni Kristo, way nasayod og unsay tuas langit gawas sa nanaog gikan sa langit. Kasabot ang makalipay sa kasing-kasing sa Dios mao ang atong pagkasakop nining lawas ni Kristo. Kining katilingbanong paghigugmaay, katilingbanong kabalaan. Unya unsa may mahitabo, ang kalibutan musamot paglambo basta magsige na taghigugmaay sa usag-usa. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Kana bang usa na lay atong hari ang Ginoo? Karon daghan kitag mga hari, muna na naggubat na lang atong mga hari. Siging gubat kay hari ko diri, hari ka diya, patay tagkin sa gitinuod atong hari. Maggubat mga bungkag taw kana sa nasod pa lang na. Unya naman siya maghari-hari diha sa silingan. Ako'y hari dinhi, mingon sa tong usab, saka hari sa ko dinhi. Mag-away sang managsilingan. Nya diha sod sa imong balay, naman siya maghari-hari. Mingon sang asawa, ako'y hari. Mingon sang bana, ako'y hari. Naaway sa gyapon ang banag asawa. Nya diha sa imong kaugalingon, naman siya maghari-hari. Mingon ang imong kilay, ako'y hari. Mingon sang imong kaning kamot, ako'y hari, kiskison tika. Mao na. Mag-away sad. Imong kaugalingon. Siging hari-hari, mabungkag ta. Pero usa na lay atong hari, matod pa ni Kristo, kung iisa nako gikan sa yuta, pasabot kung patyo nako, anha pa ko makatigom og mga tao. Pasabot, dili ta magkahiusa, basta dili ta anda magpakamatay para sa usag-usa. Usbo na ko ha, dili ta magkahiusa, basta dili ta anda magpakamatay para sa usag-usa. Okay, sa di pa ta manindog, lingi ay mong tupad. Ing na tanaw nako, tanaw nako, angay gyud kang pakamatyan. Ambot lang, wag yun isunod. So sige.